naglagot tayo Coco Martin. Makabawas na ta. Mali pago sa taong sirok. Sirok kayo. Sabi na bughanan na ko. Bahala na lang. Wag ta ang lukos wagaw na. Puli sili. Untay. Bughanan na gitas la sakit. Ano man eh? Na, agam. Bro! Uy! Naulay mo inampak lang eh! Bibisita, may simuha kay Gimingaw, taon may simuha. Ay, lawas ako, pre. Bagong bahay niyo. Bago matay. Ate Glay, man lawas ko siya kung tanaw siyang nao, pre. Ay, bisag asa ko mo. Layas na, duwa ako kigapon ng mga agta. Kira, kalibrihan kayo sudan? O say gusto ni mo? Kanang mga lukos. Ang malami sudan, mga seafood. Kanang gikas dagat ba? Nahaba na nga sa sipod na gikan buton. Hoy, kabasabi ako sa social media, hangol ko no kay ka. Dahil comment dito nga, pag hinahinay, pagkaon ko kumartin, oy. Nakabasa sa bitaw ko. Nagkabasa, ya. Dili na ko. Gusto mo nang tapad ka lain mo, nagdawoy. Lagi, gani ari sig pilit-pilit sila murag kume, may si kunoy. Langkor mo ito ba? Palit ko. Kailangan namin sudan ba? Gusto ko ka ba? Ayaw ko. Diya sa man, diya sa ka. Lakaw na gani. Si Banyakan, laban ng una ko. Diya na ka naman. Magsigim no kang pamilabot. Kibaw nagmasakita. Diwasan matani mo no. Kamiya, pre. Tidak ko. Asa ayaw tago. Ayaw tago ba? Tidak ko. Ayo, bigo na kita. Ano tayo yung lukos? Tulo, I love you. Mga gaon, darato po tayo! Og darato pinakalamian na vitamins! Yes! Unta, be, ikaw na po doon sa ugma. Ay, ikaw na po doon. Ay, oy, buwag ka sa bako. Tok-tok, pasasin mo ha. Ibuha lang ko sa... Ano ka matay dali? Ano kintaw ka mamatay? Alam mo kung bakit? Ano ba, bakit? Bakit? Patay ka daw. O mga kaon, di asa mo kay magmaniho na me. Goodbye tomorrow morning. Agad, magsukot ang paslak sa pili sa nukos. Mga kaon, kato naglagot tayo Coco Martin. Makabawas na ta. Lakad tayo takam sili demonyo. Maulit pago sa taong sirok. Lakad na eh. Uno yung tali. Sirok kayo. Sabi na bughanan na ko. Bahala na lang. Ya, sino? Mo naging ko sa bungi na. Mosmok na. Naglagot na ka, Coco Martin. Makabawas na mo. Mita to. Banpir. Gaon, na, tambok na. Okay na mga gaon, mag-cooking show na ta. Mga gaon, mag-cooking show na ko, mantika. Sunod ko Martin na lamas si Lunod. Ang lamas ni Ara. Ato'y tornado mga gaon. Sunod ko Martin ang vitamin si Lunod. Ang vitamin sa mga gwapo ni Ara. Sili na po. Ato'y tornado mga gaon. Sunod ko Martin ang noko si Lunod. Ang noko si Ara. Ato'y tornado mga gaon. Wag ta ang noko mga gaon ay. Puli sili. Fred, pagangon-hangor, Fred. Kalma na ta, kalma na ta. Baan mo sarapan kayo. Tama na kanira. Sunod ko Martin, pang pala sa ilunod. Kompleto Ricanos. Ato ni tornado bagon. Sunod ko Martin, napatay si ilunod. Ang asiti sa motor ni Ara. Ato ni tornado bagon. Bagon, merakoke ni ato ni patilaw ng Coco Martin, patok, 24 oras, walang klik-klik, Lap na gamay, pre. kung sarapan mo yung ko. Sarapan yung baba ni mo. May mga Binuwa ba? Kita bitang duha bitaw. Kita duha bitaw, ngamong kas duha, ikaw ra.
Punta ni. Tigilan mo. Wala, sarapan mo. Mga kaon, mura ko kayo na isampi na. Wow! Mga kaon, bubod na. Saan mo to, pre? Mga ni tambal sa tao na masakit. Pre, ugma pre. Unta dili. Unta dayon na gina dili na maulan sa kita. Sige ra kag lubag para sige ta May kag lami. tagsunod ikaw na po. Kaya ako na po ikaog lami. Ya usaran mo ko kadlaw, ikaw kadagan ba? Bako. Kaon mo. Unang utlob. Ayaw. Mga gaon, iting na. Ato. Bibi. Ang kasarap ni ko kumarte na gaon atong hitan. Unta. Mura po nagbako na imong ngipon. Oy. Ano mo? Ari. Unta. Ulit? Suga sa dunya eh. Kaloro ta pero hangpon paita. Pagdalig ayo pre oy. Ano? Huwag ka paslanan ng gipaslak tayo kaya sukol man eh. May kumain nyo. Ito dia. Na, tagam. No. Ngayon lang baka. Sili ba? Ano ka ba? Ha? Ano ora di ay? Napabiyo. Dagan mga gaon, dagan. Nagarap tayo mo may igulo lagi. Dumi sukol ni ko. Yung iba natin. Grabe dagan mga gaon oy. Oh. Bro. Ubos. Ako ko ba? Tara. Hanga oy. Ilag mo ka. Mga gaon, lidik na. Wow. Mga agaon. Lain na rin. Igo sa sili ba? Paita na yung mga ikaw sili ang gaon oy, di na rin maningog. Oo. Dami ka hinok. Pero pre, Panugnaw ko. Baga, kung kinsa to katongki, limutan niya kaomog sili, pre. Tugnawon mo. Pagdalig ayo pre, oy, di ilalim pre. Oy. Tibuo ko man sakay ko motor, tagak mo sipon. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Vanessa Romero Cabales watching from Japan. Shoutout jud ko ni Judy Kudasai. Ayundi Kudasai. Mina Kiwotsukite. Ni ni arigato kudasai. Gusaimasu. Arigato gusaimasu. Og sa 3 Skillion Palumpon Municipal Council from Edmond Dilurango. Security guard from Mactan Expo Lapu-Lapu. Alken Bohol from Basak Pardo. John Ray Jimenez, John Imnan from Tagum City, John Marbuco, Gian Ulugo from Villa Ramos, Reminil Baino, shout out. Og shoutout ni Vanessa Romero Cabales watching from Japan Ganbate. Og ang Dilmar Longkop Gabon from Davao City. Og ang Kabahog Romina Irene. Og shoutout ko ni Princess Mia Puya. Shoutout tayo ni Renan Migila from Bicol, Legazpi City. Og ni Dante Mamolo Jr., Aldrin Flores, Gismael Bilacampa, og Sofia Bailosis Sampawan. Shoutout. Shoutout ko ni Sapin, Edo, Chantal, Andam, Mani, Pulak, Eric, Andam James from Pagulo TV. Og shoutout sa Kumpra family from Tabugon og sa Kabalikan family from Talisay City. Shoutout. Og shoutout ni Daryl Idanyo og Idanyo family. Og ang Julius Mangalos Sumagang. Og ang Romeo Alastra Pescador, shoutout. Og ang Dilmar Longkop Gabon, Mora. Og shoutout ako ni Sanim, Derd Gaundaya, Gilbert Las Gomaren, Edward Garnago, Elvis Oliveros Sistoso, og ni Renante Pasumala. Shoutout agaon. Shoutout Agaon Remark
Richard Benemerito. De la Calzada family from Sultanaga, Dimapuro, Purok Uno. Verona and Casilan family from Tanawan Leyte. Tilma Iramis from Carcar, Cebu. Junjun Ronelo and Iramis family from Santo Tomas, Davao del Norte. Casas family from Public Bulugan, Dumanhog. Rufino Palma from Sariraya, Quezon. Eden Andres Sali Salcido from Silang, Cavite. Ariel Chavez from San Andres Bukid, Nunito and Nora Bunye from Bunye family. Alfie Alada from Cotabato City. Marvin Tortuga from Bohol. O ang LV Magdale and Butat. Shoutout! Sa wapa man shoutout na, comment lang mo, Kotro! Wow!